karon sa manahan nag-crowdsourcing ta sa atong content. Nangutan na ta sa taga-Uslob. Brad, sa una, Brad, ikaw mag-crowdsourcing ka, gamay ra ang mga reply. Karon ibuok na. Tibuok 143. I love Oh. you. I love you ang mga I love you ang mga comments. Ano sa last ka crowdsourcing kadung ko ano kadung Urban Legends. Urban Legends. Pero rin ang Oh. reply ato. Urban Legends murag minas mga 20 ra siguro to. Karon In fairness. 143. I love you. Ang ato ang mga ihatag. Uso man isa ko ano, uso man ning mga makita nimo mga meme sa Facebook, Instagram, di ka taga Cebu, di ka taga Uslob, di ka taga Mandawi kung wala ka kabalo unsa minana ba no. So nutana tag di ka taga Uslob kung unya ang pinaka unang comment kay di ka taga Uslob kung wala ka mag-follow sa Purok Pabula PH. Murag walay pinaka tinuod. Amin ako, di ka taga Uslob kung namutol kag kahoy. Magdako na puta na putol og kahoy apil man sa Urban Legend kay labi lang maabat og pananglitan man god og pananglit na nga og naiabat ang Urban Legend naiabat ng kada kahoy di kuhaan na tong Urban Legend. Matay. Di ang kuan man dito. Nagkatawa ko sa post ba kay ingon siya nga baintag abaton na sa gapuyo sa kahoy ng gaputol. Balhin na sa ilaha. Napay giingon nga kuan ba si Glenn Edosel na ni comment po dito ni Glenn nga hala Glenn kanang mga abat anak sa inyo matulog na. Ano si Glenn? Glenn taon, kuan taon. Kung dili mo siya sugot nga putol ngano adto kang Glenn. Adto sa mga ni sugot. Mao lagi na. Ano si Glenn man ilahang biraha ito si Glenn. Mag-mention ko diha si kuan siguro to. Ambot kinsa tong maestro sa Central nga naidakong asya ang pinakadako ang kahoy mo nakitaan sa kung tibok kinabuhi ang sa kalumpang gyud kanang duha ka akasya. So far Nilig mo to kag yang canopy ba mo siya Chocolate Hills gani ato makitan. But anyway, na mga almost kay diha mga akasya Central. Di lang nga kadako tong balibulan di sa una diha nga kita mo lang sa Central na eskwelahan diha kanang ilang kasad. Kaya sa likod ana naman na magdulo og mga volleyball. Naputol ba? Kinsa tong maestrohan nakalimot ko giputol na akasya. Yan istoryahan nila na sila ritual nga gihimo. Siya among putlon sa ni akasya kamo diha og managpuyo ay lang pasaylo ame na man akong classroom adto mo pamalhen so gipropol Jesus Mariusip dito to og namalhen amatay lisod kay istoryahan nila yanya may adto balhen tinood mo na yung wablan. Mga ikaduhang nailong na po na Tinood man. Yun sa man pagka. Nganong kabalo man ka nibalhin? Ano sa may gisulti nila? Nga nibalhin sila? Wala magsulti. Pagkapot niya diha, gilisag lak. Gilisag lak ang eskwelahan. Dito sa nakasalat. Ano nang lak ang mga abat? Huwag na akyat bahay. Nang lakagabat. Pastilan. Ayun lagi ka. Uy, diin siya ng lak. Nang palit-palit kita ng abat o lak. Wala lang ba yung mga hardware ng Uslob? Nang lak. Gestoryahan mo baglat po yun. Una-una po sa abat. Manglakta din kay Balhin na punta. Nang lak. Lisod na po balhin. Asa na ta? Ako ga. Kita istorya mo na to sa di ka taga Uslob. Sabangan lang istorya ng naman na anang balibulan da anang yang gulang na kasya nga wala na mga dahon giputol man na istoryahan nga. Sa ira man ba ako wala ka. Ga eskwela ko ng Uslob sa una, naapam na kasya. Napa man to sa una. National ang public sa una. Dili kasya ng likod. Ang likod siya na murag tulo nak buok nagiputol ng usa. Ang rules sa una
Ano kita napiingon sa kahoy na pod. Na ako'y nabasahan nga kanang ganina ba ni adto mi og kanang museum. Unya ang ang ilang gisulti ba di ba ang mga planeta. So Sun nya ang pinakaunang planeta Mercury, nya ang sunod Venus. So og pangutanon ka unsa may pinakainit nga planet, imong hunaon ang katong kuan may pinakainit ang Mercury. Mercury kay mo may pinakaduol. Ni ana sila nga dili daw ang Mercury ang pinakainit kay wala man siya atmosphere, walay carbon dioxide. Tungod kay wala siya carbon dioxide, dili ang katong side nga nagatubang sa adlaw perting inita. Pero ang katong sa pikas nga side katong wala katubang sa adlaw perting bugbugnawa. Tungod kay wala siya carbon dioxide ang kanang Wala planeta. mahuom. O dili mo huom, ang gitawag nila walay greenhouse gases. So as soon as ingon na mo na ang pinakamainit nga ang pinakainit nga planet ang kining Venus. Kay ang Venus naa may greenhouse gases, naa may carbon dioxide. So unsay init nga gihatag sa adlaw, perting inita kay duol man siya, unsay init nga gihatag sa adlaw, mohuom siya didto, malakba mo na ang tibok planeta init. So mas init siya kaysa sa kining Mercury. Oto na kunuhuna po ko na nakaunahuna ko sa una ang kining kanang sa public pa sa inyo haran. Payang inita na yung eskwelahan. Di ba kay hawan man kay na kamo ga fourth year, perting hawana man na nga lugar. Kay ang naa dito building ra ninyo, nya katong mga opisina. Unya wala man ay mga kahoy, wala man ay kaayo ng mga tanaw, perting inita man na. Unya og kuno naon nimo ang kanang katong public ug kanang central gaduol ra man na, pero ang central dili ina nakainit. So nakunhuna ko ba nga ang katong atong gistorya about sa mga kahoy ba nga muhatag siya oxygen pero ang kanang pagkuha sa carbon dioxide kanang mga greenhouse gases nga gisuyop sa kahoy dako kay siya tabang nga makapabugnaw sa lugar ba. Basig kuno naglakaw ra kuno huna ba. Basig maingon sila nga kana giputol ang mga kasya diha pero na may daghang kahoy sa bukid, na may daghang kahoy sa babaw, na may daghan kahoy diri sa kuan, pwede ra man mabalanse ra man na. Kundi maingon sila nga adi giputol man na pero mutanong mi dito sa kananaw og uskalibo kubo kanang mahugan og unsa ba nilang buhaton. Ang kuan ana wala katapad ra man na. Ang duol ra man kay na, malakaw ra man na ang central ug ang public. Nganong init man itong public. Sa una nga wala siya kahoy dito nya karon kining central dili kaayo bugnaw. Basig mao na ba? Nagunahuna ko ba? Gikan sa Mercury na abot sa mao gina. Labi na kung wa na kahoy din napita. Ang pakapulting initan ng daha sa na-feel man nas mga tawo. Karang mga nang adtog simbahan. Kaya mga nanimba diha for sure na-feel na nila. Dahil na yun no. Pating igang ba nga init kay Labi na butangan nagkuan ang butangan ng ilang building. Siyempre ang atop ana mo deflect nag mga ang kainit kanang mga kuan niya, i-deflect niya. So ang init puntas mga yung kasada pa yun, otro mo init ang siminto. Wala na, puro na wala galandong. Deflect. Di kasabot mga moontol. Mao gani. Unsa man i-deflect? Wala kasabot ang mga tao, deflect. Moontol ba? Moontol. Balita. Kuan. Balita. Kining di ka taga-uslob kung dili ka mo tuslob o di ka taga-uslob kung imong pan di nimo ituslob sa kape, juice or coke. Isi ka comment, Brad. Ay, ikaw po, di credit ang ka-comment. Si Malo AG. Si Malo AG ang ka-comment ane. Kamo tig-tuslob ba? Ako wala kayo kumakuha na tuslob. Ako, pasensya na ni Mamalo ha. Discriminatory kayo ito. Tuslob ay. Una na makapalit. Wala, di man may kapalit og pan. Ayan. Kasi, tuslob. Grabe ako pan, wala kapalit. Ay, pakadalo po di mo mama. Di, sa una mong good Brad. Tinood man po, sa una panahon, ang ganing naan ng Julius sa una, pagbutang ng Julius. Dagang nalipay na. Kaya sa una, pan sa una, paliton, malipay nilang may kung naan ka na, ngalan ka ng mga pan nga.
Dili ang Panburikat, ato bahog-bahog, atong pan sa una gabit tayo mas ila ng kastula to sa nang una. kasula, Mao matay. na. Tulo na ka bulan wala gyud Matay. expert yung mga pana ay. Grabe Palit- yung tulo ka bulan. Mo Napanos na unta tulo ka bulan. mao man gani ng man. panos mao gani na uso ng tuslob nga ipalit mo sa palparting kahiya. Nang ituslob kay katong gahi kuan. man na kung dili ituslob. Bro mo nagbato. Taga-kuan man Nila na, nga pa. katong taga Santander ba na, nga bekere, nya na atong motor ba nga do kabukbakat. Mao man Ganun to doon, magsuroy na. Unya, ang pikas, mao man tong mga bahaw, unya, ang pikas, mo to yung mga bago. Unya, mo ato sa I-supply tindahan, kuwaon tong bahaw. Mm. Unya, mga bago, iyan na pong i-display. Unya, katong mga bahaw, dadon balik sa bekere, himuon og bahog-bahog og panburikat. Mao man na, di ba? Ngano o gauso ta dog Goldilocks man. Magpas mo ba di ay? Matay. Di mo na, actually mo na yung Mas explanation siguro ng yung tuslob-tuslob. Kaya nga no, pagka tinuod, bitaw, tungos ka gahi sa sa una. Mo nang ituslob. Labi na tog ilorde o gutog bitoon. Bitoon, Nangliki na go just kagahi. Matay, ang pakadulon kay di ka magtuslob. unsa tong pan nga katong murag bao, katong lingin og itong inana mga gahi pa kay to. Ilorde kanang duha Ilorde to. Ilorde na. Ako ganahan ako pan sa una katurmang pigpay. Katong mga uban di ko makaon. Wala ko maanad. Mo nang pag abot ng pagbuto ng Jules. Ni unsa? Jules. Uigan na ni abot ng Jules. High school Kuha na, high dagang school nalipay kay mga nang makatilaw kanang init nga Umok. panang taga-uslob. Makatilaw Diya, go. sa kada sa una og hununaon mo Dili, gikan Taysa. sa eskwelahan. Fake news mo. Before sa Julius na nauna ana kanang Unsa man? Ados Mercado Santo Niño ang ngalan sa Santo Niño Bakery Alam ilang mo, kuan. dungan na katong- sila, Brad. Dungan na. Dili, Oh, unang no, Santo no, Niño Brad. Dili unang Santo Niño. Una Kaya lagi, hilira pero sa mga- Kandilira. makida na siguro mga katuig. Yan na. Karinderya. Kailira sa mga karinderya. Mm. Ah. Wala na sa Wala na po kuka. Kuan kung na pa ba. dugay na wala, dugay na nawala. Kuan man to. Mga merkado man to apelyidos tagiya. Ato man taga St. Mary's man. Ang katong tagiya sa katong Wala nila Santo makuha na. Niño. Wala Bakery. nila Ya, inigawa sa mo da makapit pag Big Mac. Ang Big Mac ko sa una. Oh, naman to Big Mac. Sukip ng jacket, siyempre siya rin makapalit. Mata. Dili man ako Jules. sugoon. Ako sugoon naman ko. Mao mo na siya makabayi sa una. Kasi mo sugo ni Brad. Palitan og palitan Ang siya Big baba. Mac. Makabayi kay gipalitan og Big Mac. Awan. Dala man gani kabayi man gani ko gapalit protector El Rosal. Ito To mga anang ko. Pag Pakaon ba? miaging ko amo na Brad. Miaging episode nga nung. Mao lagi. Siya ba una? Nawala. Kining di ko an ba? Kining Uslo ba? di kita gikan tag kuan ba? Eskwelahan. Ang mahapit na nato sa una, Julius ra gyud. Karon mo dighanan ng kapilian nila na. Julius ra gyud to sa una. Mahapit. Usa pa yun. Because Lagi kailangan- Goldilocks siguro. Mugday na Goldilocks gani ron sa Oslo. Oo, nakapalit na nakahatod daw ko ni Bibot ya. Goldilocks. Goldilocks. Oo. Oh. Nakaabot pa mo tong ero nga naa sa Julius nga sige pangatang og kanang musalo og pan. Naaman to na. Na. Kada hapon ba ini panggawas mga estudyante magtapok magkuha mga estudyante mahapit og pan ba natong iro dito nga kuan pasikat kay salo siya pan di mga kuan pud sige itsa pud niyag pan kay salon ko to niya. Ako, kamo, namoy ka Julius sa una ako. Sa una, wa mo kay. Di mo kahapit ng Julius kay. Dili mo kapit ng Julius kay ditso mamugikan sa Ini-eskwelahan pa uli. na Ako ako sugo mo ko. kapit. Ako sugo ko. Mo na siguro na. Ako taon. Di mo Ako- siguro na. Gano Ako taga taon. Tuslob. Ako tan muli mawaw mungutan na tong mga taga-babaw. Ngalong na mawaw. Wala mo kapalit ng Jules. Taka, ikaw gasakay sa Honda What Dream si the- mong mama. Ay. To, ikaw Tamo, wala gabitay gid- sa luyo sa Honda tamo. Dream. Kamong duha, wala gigi siguro ko sila mo baklay ng babaw. Na Sulo, maubaw. oy. Kaya pag-upa mo kung Mm. gusto ro yan. Pagdakop na kung iro. Oh. Wala kung kalihay. Wala to may tabo. Asa mo sila mo pumaubaw. Dili Ako ay sa kapila una, ko ka giskwela. sulay. Kuan gid kay para makasave taon sa una, makasave sa una balo ni nanay taon nako. So na naman pag bisikleta. Pero kung Naman to mo sa Harley ba? ulan, Harley nga inig sikad di mo.
Sikad pa atubangan. Magkumpiyansa kag paatras mo break mo to. Oo. Katang Harley nga biskita dito kaya. Yan ha. Atras. Oh. Atras break. Oh, yung atras break. Naawan na. Dili Isura pa to ko. yung nanay. Yaha sa yung isuon daw to yung kuan to yung lolong. Mo gamit to na ako. Pero Siguro to bisikleta sa una na. inigulan nun sa una, inigulan nun mao na makapidikab man ka. So tagaan ko nanay og para pidikab. Pero wa nay para balik. So magbaklay na ko anay nagbalik. So mao na Onya kung mamabaw maulan taon ko. paggabi hapon. Una diha mo na ingon nga kuan. Basa Di juga pa na. no. Padung na mauli. Daghan Di mo man, Di man na. di Daghan man, man ang magbaklay ka. Daghan man pa. Daghan man magbaklay. Okay, inoon, daghang magbaklay sa una. Kung kuyog to, sa una, Lorenzo Nazareno. Kaya classmate na Insa. nato, Brad. Lorenzo Insa. Nazareno. Nasa Iloilo man. Unay kusog daw na ako. Unay Oh, kuyog daw daghan na man ako. magbaklay. Ako man usahay magbaklay man. Kay Wala way na. kuyog sa panon. Kuyog sa panon. Ay mo, kuyog agbaklay. Paano hatod mo nga. Nakikuyugan. Na po na. Tapil na po da. Wala man. Pero tinuod man, kanang babaw, nakalakaw ko ng babaw. Alang, adto kaagi sa dito sa karsada, dagang makakita. Tos babaw, gamay-gamay ra makakita, kinsay mong kuyo ko. Di, ayot mo sa babaw, mamawbaw ka, kay bugnaw man, kay dagang kahoy. Nanasad Diha ta. taplin sa kasada. Kahoy. Init man kayo ng kuan, ng asfalto. Sa boss. Oo. Tama. Liko na puta. Pero, ay, kanang tustob-tustob kape. Ang giingon ni Malo, juice or coke? Lison na. Ha? Mga taga-Oslo mo dato siguro na lisura ng Diyos ay. Ano mo Tapos din, ang una, katong nakuma. 8 o'clock. Nabay Diyos. Naibakos dire. Mm. Di ka nas malo mong god. Malo, portahan mo na. Portahan mo na lang na ika-juice na diya mo na yung duman. Kortahan nga mga taga-Oslo kana Diyos. Juice, unya, coke. Di ba lahat? Di mo na ingon bisag unsa basta na ay ikapa unsa na Pahomok. pahumok sa imong Pan. ilording nga pan. Amo man. Pero ito may pinakalamay nga itoslo ba? Kape, Milo, juice, coke. Nasulayan ba na niya? Lamay gyud ang coke. Nakasulay dyan ka. Hangtod ng coke ko. Itoslo di mo ang pan sa coke. Hangtod ra. Ano kita ra basta Oslo mubuhat na di ba? Si Carmela Ano, magbugol Bisaya? Mag-goal siya magtanaw na kung anong iligoon ng pan. Anong hugasan? Ganong hugasan. Limpyado kay ning taga-Oslo kay agpan hugasan pa o sa kanon. Kana hangtod ra na gani ha pag pa mo kung gakaon. Palit sa og nang nayang paborito nga pan diya sa lame. Kita og coke palit dayon og coke nya magnaidan ha sa. Naindan na dito gatubang di sa. Nya lukab. Malay ko bro, di na ka mo si Chucky, di na ka mo utuslo bro. Wala ba dyan ka mo anad ang tuslop-tuslop? Aba nga. Oo, mo ka mo dakos uslob. Pagkabaya pa. Naana po ka. Naana po ba? Ingnon na. Mura kag trolls. Paita. Wala masayod na siya sa kahimtang sa uslob. Nabuang man nagoy ka. Kanang mga trolls mga bagong tubo man nagoy na. O kanang mga bagong tubo o dili ngano ako man im gikuan. Ay, Kay kabalo mo siya ikat nimo. Ngano ako yung ipaon. Liso ko pakatawa sa unsay tawag na. Ganun ako wala na kahoy. Ni gamot. Anong adlaw? Wala tagas na ko. Manlingsing na. Ha? Manlingsing pa na. Manlingsing nga. Di kita maghuman ni. Di, mahuman na to ni. Di, nakuan ko sa kanang mga comment mga kaning wala mo ko nag-goal nakatawa pa ko pero kaning mga tao ba nga nasa mayon atong istoryahan karon di ka taga Oslob kon unya kana bitong ingnon ko nga dili taga Oslob unya paya yato ko butanding brad pag abot ako dito gichargean ko pang foreigner nga kanang rate so kuan ako ingon ako nga kuan ko pag abot ako dito kuan
Nako yung mga kuyog ba nga dili taga Uslob. Unya, ni kuyog ra po ko nila pag-abot ako, gi-charger ko foreigner nga rate. Ingon ako nga, kabuang nganong foreigner nga rate man? Ingon siya nga, ha? Kuha man ka sir, foreigner mo ko. Naku, unsay foreigner ga Bisaya gani ko. Ingon siya nga, oh, sige kaning katong pang dili local katong gyapon ko nako. Ako taga Oslo ban nganong kuan man ka siya. Naa ba kay kanang nangitag sidula, nangita og kanang ID mga inana ba nako. Kabuang ikaw man digway di taga Oslo, bugwa ka kailan naka. So kuan ako. Tawag si Mayor. Tawag si Mayor kung kuan. Moto Bisan ako ba? kuan ako. Ha. Bisag ako man, charge na ako. I-charge nila nga kuan. Dili, Alam mo, makita mo wala man gud mo yung mga ID pod nga. Ako na pa mo Taga kay ID, Oslo. wala. Dili, Oslo. sa akin, ato rito, akong charge, Ren. dili ko sa pagka-foreigner. Tanawa gud ng mga Diyan na sa comment ko. Oslob, penalties, ang tawagan na, penalties and surcharge. Dili naka-charge na ako, ganang 50 pesos. Dako ang tanong charge. Tawagan na, penalties and surcharge. Sa imong mga sala sa Oslob. So, yung Unsay mga sala gipahilak. ako sa Oslo? Yung mga gipahilak. Wala ko'y gipahilak. Di ba niingon ko wala ko'y gibulagan? Ibang Wala tanan, man tawag gihilak. dako mag-penalty ng mga underground. Okay, sa man ako gi-underground. Bibo nag-isbasti rin, bro. Dagang balon. Unsa naman na po akong gi-underground? Di, ang pungutan na, kinsa imong gi-underground. Tabagon. Ah, Ngano, hilaw. tubag. Hilaw. Tubag. Siya. Sige, tubaga. Ang pagkahilaw. Wala. Gawas ilong. Gawa silog. Ngang mamula. Ay mo nay kasakit imong dughan na. Kabalo ko sa imong mo sa bot. Gasakit imong dughan. Magangalong. Magpalayan ta nga. Dugay ba ito Katong ka nga. Og ikaw naay nadunggan istorya bahay namon duha ni Chake. Ayon lang paminawa ha. Dugay maghumad na rin eh. Mo na diha. Agsiya. Tiwasa ko sa istorya. Kay ako mo'y daghang sala. Akong sala na dili na sa mga taga Oslo. Ang sala din ako. Naani mo. Nakasala din ko nimo. Pasaylo ako. Ato na. Naalon sina ako. Waman kini. Di ba? Dito na. Kata, balik siya muna na. Balik siya muna na. Di kuan lagi ko sa kanang Oslo. Nganong ako pabayron ko og kanang kuan. Sila mo'y di taga Oslo. Og wa sila kailan ako. Unsa man ni sa pangutana og di ka taga Oslo. Wala kailan ako. Badahan. Unsa naman tawon di ka ilan ako. Dito ta. Kining kuan ba? Kining ang usa sa mga pinaka-obvious nga taga Oslo ka, di ba? Sa ato ang mga nakita sa ato mga comments, kini taga Oslo man. Kini kuan kanang mga Oslo ning tinguga naapay nag-ingon didto nga kanang ganahan kay ko makadungog og kanang tingog sa taga Oslo. Sa tinuod ay murag bullying naman to kay matay. Giayo sugar ni atog lain lugar nga niingon sila ninduta sa inyong tingog. Di ba? Pero ang kanang mga pulong unya kita ga tanaw sa mga kining mga post ang mga comment nay usa ka comment nga nagagik ko katawa nga nakabasa ko kini si Christian Mirambel. Usa ni sa pinaka una nga comment ba naingon siya di ka taga Oslo kung wa ka kabalo unsa nang Nay Mariot. Kanapitong kuan ko ba nag-scroll ko nagtanaw ko sa kanya kita ko siyang comment nagbakahak yung katawa diri ako usa. Unsay meaning aning Nay Mariot, Brad? Wala kabalo di ka. Di ka Kabalo taga mo Oslo. Wala ka kabalo. Nangutan ako para makatingog pud mo. Nganong, mangutana ka. Mangutana ka Alam sa ako rin magtabi. Mo na panultihon ba ning lingkuranan, wala siya kabalo nga na lingkuranan siya. Ya, ikaw nangutana kasi nay Mariot sa nay Mariot. Asa man ikay tubag. Unsa man ko na meaning ng Nay Mariot? Ya po katubag. Si Chucky o tumaga. Ano ngalan gina. Taga
Ikay mahagbong nagway sa imong pangutana, Brad. Ha. Dili ka taga Oslo kung wa ka baluan. Kining pagbalo na to sa kanang mga nag-comment diri ba. Naaman ni award kay kung maadto mo butandeng, ni comment ka, kung maadto kag butandeng, nya pakita ka nag-follow ka og purok pabula PH, automatic na local lang charge. Di na ka i-charge og kanang kuan, local. Di Slubano na na ang magsubay imong sala. charge. Ha. Di na magsubay yung sala. Dili Pero magsubay og sala. ikatong masala-sala, wala mo to, walang relasyon. Ngano ni balik ka dito? Tingin na mo nga episode. Nagaya, alas 11 na. Unsa nga episode? Di na ako ni edit. Diretso na ako na. Nay Mariot. Unsa man ang Nay Mariot? Depende mo na sa konteksto sa istorya. Oh. Kanang Kuha mo na, kanang dungan-dungan na Nay Mariot, Nay Singkos Ilok. kilok, nay kilok-kilok. Singkuhan. Kilo. Pero depende mo na sa singkuhan. kaistorya. Usahay man gud Mm. ang imong kaistorya. Ang gainom, magbinuang tawgon nimo Nay Mariot. Pero kung kanang si tawag ana kanang literal Nasuko ka. nga meaning, literal nga meaning. Buang. Pareha man nas bumbuang. Buang. Di kung Pero konteksto po i-translate- te. Konteksto po te og kanang bayite nya naidala hapak niya. Ikaw ni Maria. Asa mo na? Gigyarkan di ay. Gigyarkan di ay. Isa man ang habak ni mo, Brad. Isa nang habak ni mo, Chuck. Nay Oh, wala na Mariot. Siya, Nay Mariot. Ayan ng lipstick. Ayan Ano ng lipstick. lipstick? Namulbos. Oh. Si Andang! Dili, na istorya ko ng Nay Mariot Chucks. Classroom. St. Mary's man, nakalimot ko sa ngalan sa maestra. Nang kabalo mo ng style sa mga maestra usahay ka ng patindogon ka sa likod niya. Ambot na naabot sa katliya nga. Makatubag ay sabaan. Tikang o kuan ng usa ka lakang. Makabot ka sa tubangan. Daw ka. Makalingkod ka balik. Makalingkod balik. Makalingkod balik. So, na ay katliya, nakalimot ko. Kinsa itong maestra. Gipatindog sa inoon ka na mangyayinan as mamturin sa mga sumama. Pwede lang mo. Kinsa nang duha. Kisa ng duha. Patindog. To, pangutana. Saba kayo ng ang likod. Manitubag. Lapit ako balok. Sakto tong tubag iyang gihagaw-haw ba. Ngayon ang maestra. No coaching please. Tingog ng classmate tubangan. Unsa ma'am? Coach Lubot. Ikaw ha, Nay Mariot. Di ba? Mo na. Coach Lubot. Mo na Mariot. Well, Coach Lubot. Nangatawa me. Galing mo Coach Lubot. Kini puti kanang atog nilagag ko ante ba akong igagaw ni atog syudad niya pag-abot sa terminal, di ba? Terminal sa una daghan man mga karinderya. Karon ko ang siya. Sabaw. Mga sabaw ana. Dapat mo doon. Wala na. Wala na gipre sa una na. Wala na ron. Yate, itong akong katapos ng una, napaman mo. Ito mga karinderya. Wala naman. Ilang timan ito, napaman. Napa ba? Di ko Pero sa sabi uli. kung pag-reunion. Sa panahon ni. Dugay na pugo na kauli. Yate. Sa panahon ni Gwen kay gipangtangtang na. Gilisan og Yes, mga gilisan pero og mga mga kung sila pa si Timan Suito ang tag-iya tong ilang lugar, nanan mo wat mukhaan. Pero di ko balo ko. Napaman. Wala na. Kung igagaw mo ni atog syudad. Sakay siya bus, naog siya sa terminal. Naman ito yung mga karinderya sa una pa diha sa terminal. Kaon siya dito. Imong buti pasabot atong kananan. Inigawa sa terminal lang kilid. Ay, biya, namiya ato. Dili. Kabalo kasi magibot pasabot katong sa imol, kanang imol mo na, katong gahilera diha, atong kananan. Inigawas ni mo na atong kananan. Inigawas na gini mo. Di ba imol na karon?
Abot ang imol diha. Abot na diha. So una kay kataog liro man to dili dito. Diri ra man siya sa sulod sa terminal ikaon. Kaon siya. Pagkaon niya, ni ana siya nga luto pa. Uso pa ka luto te. Unsang luto Puro mo nililinuto. Puro mo Puro mo na niluto. ang salayo ka na sa una pag college na ako. Oh, Kanang ang ato among kung kanon diya sa Uslob kay luto ang tawag. luto. Kaya pag luto pero ang luto ipasabot kanon. Puro may linuto mo. Oh. Saban pa ka. Puro man luto ni. Wala may hilaw. Kung kita man ay Marriott, paabot ko sa. Kinsa may ni Marriott? Ni Marriott na asa tong tindera sa kalendriya ni Marriott. Dili, ang gisultik luto. O nga na. Asa ko Ulong man nang atong gistorya. asa ko nang ni Marriott Paabot ko. na Marriott. personal ginis Basti Brad. Dakong kagool mo dya. Pastilan ay nahinumduman mo gud niya akong sala niya. Mao na balik na punta. Dili ka taga Uslob kung dili ka musulti og ahe da. Kinsa may kailan ninyo ngayon na? Mga talidhay. Naman na actually sa Uslob. Hili kag mga talidhay bitay nga na. Nang kastula. Maso muslingan sa una. Unsay talidhay, Brad? Kanang mga na ahe da. Mga talidhay mo na. Kanang mga Unsay Expression, talidhay? God. Expression. Expression Hili nga. kanang mga Expression of something nga mura kag ma-overwhelm mo talidhay ka. Mao na talidhay. Laluma na gid. Dili siya exact nga definition. Unsa may definition ka? O naman kay mo na nakanindot nga ang lingwahe kanang lingwahe na iyang kaugalingong kinabuhi ba. Dili mo siya madakop sa usa ka kuan. Dili siya nimo madakop sa usa ka definition. Walay synonym. Gi-search na ako, Brad. Ang meaning niya sa talidhay is word that translates to prolonged laughter. Sa mo Prolonged na laughter. Expression nga na. Mo magatawa. Pero di gyapon insakto na yung definition nga expression of laughter. Mura ka na siya ganang naay panghitabo niya imong instant nga reaction. May mga Bisaya nga words nga lisod i-translate, diba? Kay og pangutan-on ta mo unsay ang unsay in English sa dukot. Matay. Diba? Wala po in English ang igsoon. Wala na English. Siblings. Di man kay ang igsoon kay kuan man usa man na akong igsoon. Di man ka maingon na that's my siblings, di ba? Nung grammar na maingon kag that's my siblings. Wala kuan. Wala direct kuan. Ako Jack, nang seryoso gamay. Mo man itong awayan sa Biblia. Kay usa sa hinungdan ana kanang translation. Si John sa Bible. In the beginning is the Word and the Word became flesh. Kanang word dili na siya translation mo na ipang-translate sa Tagalog. Nung nag-umpisa naging salita. Yung salita nagiging laman. Wala. Kanang word nga term, a very poor translation sa logos. Greek term ba? Kanang logos that encompasses the entire idea. Logos. Translate mo na biology, life, Latin mo na ilaha. Pero kanang logos sa Greek, encompass diba? Kanang usay tanan what is everything. In the beginning is the logos. Gi-translate into word. Ang word, bisa ganang i-check ni mo ang ebanghelyo ni John. Nagsugod ang tanan sa pulong. Di ba? Nawala ang konsepto sa logos. Mo na problema sa translation sa atong lingwahe. Sa Uslob, puribuyag natay kaugalingong words. Unya masabtan ra gyud nimo kung imong puy-an ang Uslob. Kay kung imong puy-an ang Uslob,
dili lang lingwahe mo masabdan sa nimo ang kultura sa Oslo nga dili mamutulog kahoy. Sa Oslo brad kuan ba abundant ba itong culture diha. Nya unang matingala ko kanang ato ang nakahigayunan nam ng butanding inig anha sa mga tao sa butanding. Unta pwede natong ma-offer pod ang ato ang mga culture diha. Ang problema ambot lang basig walang sa dako mabantay eh. Pero ang kasagaran sa mga mo visit diha inig human pag humag butanding actually sayo man ang butanding. Inig sayo po na mahuman. So dako pag panahon for example moadto kag Oslo bisita ka. Dako pa kag panahon for example tibok adlaw lain sig mopauli pa ka. Unay uban moadto pag Mualbual, moadto pag mga laing lugar. Pero kung ato ang paninduton pa ka turismo magid ang dakong bahin ng panudlanan sa Oslo. Pwede pa man nato palabuan pa ng i-offer nato atong mga culture. Kanoy kanang for example kanang gisulti nila sa comments nakita na ako. Na yung mga maskada. Abot kung naabay di lang ko sure. Kailan ka maskada ka man? Kailan ko maskada. Pabulhok. Pero lahi gyud ang maskada. Maskada ba? Maskada. Ang maskada dili man nagkikan sa Oslo. Pero ang siguro diha bantok pa nga. Mura sig pero ang maskada kita rayga amot lang kung sa Oslo pero cigar social. Sa atua sa Oslo brad sa Oslo murag mong sigarilyo ang maskada. Gito ang uban ana. Kuha man na murag himuong kuha man na kanang dukdukon mo siguro na dili nang hiwaon. Para po makabalo ng mga tigsoy maskada. Tain na sa kabayo kanang pangpatapot. Tais kabayo na. Mao makaadik na kay humot pa ng tais kabayo inig-suyop nimo. Muna ipatapot kay itong akong kliyente usa. Naa siya kanang ransuhan. Magransuhan ka na may kabayo kay may mong magatang ka ng mga palabaw. Anang kapag motor. Kabayo ka. So dagas lang kabayo na realize niya nga kining tae ko sa kabayo murag paste. So mata ikaw tigmos ka na siguro ka. Mao na gipatapot. Kibo ang anate kini madunggan sa taga Oslo magyagaw sila dito og tinuod na. Tinuod man. Ipatapot na mo ipatapot. Gipabukalan ni Guay usa. Ina may internet tuam nang i-search. Ngayon magguan. Lami na siya. Madugay lami. Tae na sa kabayo na ipatapot. Kada rin imuha rin gisulti rin nga ko di mo natugtukan hiwaon na nila. Ilang hiwaon nagpino. Amo gi hiwaon. Hiwaon nagpino ibutang sa dahon sa lumboy. Mon sigarilyo. Pero sa ato kay himuong tabako. Ang uban pod murag sigar. Di ba? Nya ang uban gamiton pod ang maskada bulhot. Bulhot. Imong tiyan gabutod. Pagtapot man kamo kita inigtuyo ka na ibantok mo na siya ibantok. Kaya ang pangutana unsaon man na para mapatapot. Tais kabayo. Basig dili tais kabayo, basig kuko sa kabayo. Sama patapot ako sa kabayo. Bakit basig tinae? Tae. Kay kabalo mo ko kanang mga kabayo, ingon man nila kanang kabayo o gulang na mamatay himong paste. Sulay wala yung balo kung sa'yo gi-process ng paste. Tae na sa kabayo. Presko gina siya, mabasa, ipatapot. Kamuha. Sana. Unsa man nun, ikaw ga-research diha, na ba kayo nakitaan? Dili dong plenty kagingon. Wala ko ga-research kay wala ko ga-research diha, basig ang nigawas diha, bayi o kabayo ha. Pag-research na ako, nakitaan muna ako ang comments ng asawa. Siyempre, di mo na ibutang sa internet. Ibutang na sa internet. Ipatapot tayo sa kabayo. Tahain na sa kabayo. Nangitag fake news. Ibutan talag nood. Ibutan talag nood. Di ko na, balik ta. Check na ako share gamay lang. Anang patas man na siya komento. O dili ka taga Oslo o dili ka aktibo o matinabangon. Nako istorya. Anang active sa simbahan na siya niya. Taga Bukid active daw sa simbahan sa kalisod sa kinabuhi ang yara to mo naan ni Domingo magserbisyo sa Ginoo.
member siya sa hapit na ng organisasyon sa simbahan. Mm. CWL, kanang mga readers, choir, unsa pa na mga membro sa simbahan. Mao na ning taga Bukid daw ning murulog sa simbahan. Dako ang bag. Mm. Kay naay sulod sa iyang bag uniforme sa choir, uniforme sa CWL, uniforme sa unsa pa ng mga organisasyon na Lourdes, member pa niya. Mm. Niabot ang panahon namatay taon siya. Ay kulang na. Mm. Mo problema ron. Gaaway ang mga organisasyon sa simbahan. Unsa iyang isurob mo? Sa lungon. Gaaway naabot sa barangay. Ganahan ang Tinood taga mo na. Tinood ni CWL. mo, Brad. Tinood na. Tinood. Moabot ang taga CWL lang gusto ang uniforme ang isuot. Niingon pod ang mga taga Lourdes silang uniforme ang isuot, ang taga choir. So, gaway grabe. So, naay resolution moabot pod dili man lang taga barangay mo resolve sila gasabot-sabot. Para lang sa patay yan, di mag-away. So, ang ilang resolution, hubuan na lang ang patay para dili mag-away. So, gibilanan, gaubo ang patay. Gaubo ang patay. Di, wala na siya maglalis. Oh. Pero ingnan na ang taga-Oslob. Bisa na lang hubuan mamatay basta nakatabang, nakaservisyo. Laluma eh. Muna taga-Oslob. Hubuan man ko ninyo tanan, nakatabang lang ko. Siyempre, ingana na. Murag naa man kay gikuha na ning kanang istorya hata. Tinuod na, di ba na istorya? Murag di kining imong gisulti murag padulong ni sa pag-announce nga unsa imong kandidatuhan sa kuan sa election. Kita. Pero itang binuangan nga namulitika ta. Matay. Doc Che na ba mo reverse psychology ay ko na gikat. Maro ko Doc Che na. Padaganon ta. Mama, na may gasulti si kuan pod, gaingon pod nga magbaligya ako no siya gyuta para makandidato ta. Kamila. Pero nang luod man ko ngano kamunduha ra may pakandidatuhon. Kami ni Wendy wala apel. Ano siguro tong daog? Samok pa ka. Ana ta kaya po. Ngano ba ay sabi. Kani maistorya gud na. O kitang tulo mulan sir kasi mudaog na tong tulo. O kitang tulo bang dagan magproblema ta ani kisa magmayor. Puro mo ta magmayor. Ari mo kontra tong tulo. Si Carmela na nangutana ngaliha. Nganong kamo ginudahan mong lansad? Nako, mao gani. Kami ginisrino magistorya. Maglalis mo na kay iyang gusto, siya mo'y magmayor, ako may mag-vice mayor. So, pangyayin ako, di gusto ka. Ako mo magmayor. Ay, tinood gudi ayaw yung plano ni sila magmayor. Di kini, tinood istorya, murag og sa kalumpang, maalanganin ko niya. Pero, diha rapod. Malanganin mo ka. Malanganin ko sa kalumpang. Kay kamo, taga kalumpang man mo. Pero, imong premise. Ako, naikaila sa banlaw. Kamo na. Ginagtulo, puro, imong premise, magdagan, nagtulos mayor. Sige. Pwede ka na itagbuto. Kaliko. Kami, daoton mga na mo. Kay kabalo, daghan mo ang gisulti dito eh. Bakong ngayon ni Carmela ilang katuhin na. Og maglansa og mayor, nakaupat mi diha ga podcast. Yate di siguro may magasinabot kasi mula kag mayor. Yate nang upat portas garbo ni. Yate di ko kumusugot himuon kog bisa. Matay mo kuan. Basic ko nako. Portas ya dili gani may og kaming upat may maglansa upat may kapartido. Yahay may og nag Bahinon pa na ito itawa. Pastilan. Matay, lisuro ka istorya ng tulo. Yung ni Carmela. Pag istorya ko na mong tuloy, matay, lisuro ka istorya ng tulo. Ano mong istorya ko ng mga tagas ng garbo? Yate, mamasangin ng ilang pigas kudrada nga. Mamulti ka yate, wala sakbanlo. Kanang tulong nga garbo na sangkom na slangit. Muya gawa na o kita mag-meeting di abansa. O niyang panahon na to puro personal. Ako hindi mo tuma siguro kay alkansi ko din eh.
Si Wendell inay unsa ka di mo butingog. Murag og mao may tabo si Wendell siguro. Maingon na siya nga, "Kamo lang, ako suporta lang ko niya." Wala Na pa maglibog takbalo. ko siya asa siya mo suporta. Wala pa takbalo ay nakaminos kang Wendell. Musugot na imoong kuan. Bise. Konsehal. Mo kasi Yate naabot og Australia uli siya imoon siyang PhD konsehal. ko niya konsehal ra ko ninyo oh. Yate ning Dili tulo. inani may tabo si Wendell maingon nga, "Sige, kamo lang tulo pagsabot kinsay magmayor ninyo." Nya nagpiling og kuan siya naglansa day congressman day ha. Ikaw ka Carmela. Yate di mo mag-comment ng politika ta. Lisulo ka istorya ng tulo. Tinuod ba kanang inana ba nga sila ga-comment ambot lang asa na kwa. Kay sa ato man sige nag-istorya ta kini og tinuod naghunahuna ako kanina. Og unsa man gani na og paninitan si Charlie Men mahimong mayor. Dako kay katag problema. Kay wala man tamaanad nga kanang ma-administrasyon, wala man tamaanad nga majority. Di ba ta atong kinaiya siging ga kung asa tong minority adto ta. Kung asa tong wala tama opposition adto ta. Wala pa gani kumayor. Gidaot ako ninyo. Di ba? Oh. Wala Diba? mo damaanad nga people pleaser ba? Kanang okay kana mo dakong kuan dakong kinaiya na sa kanang politika o kanang people pleaser kanang unsay sultis mga tawo. Lisod na oy. Adi ako graduate na ko ana. Kay tinuod man ako gadako ko mahulog man ko ginana kasi mama politika man. Unya magsigig bantay lagi kay may maingon nga anak ni Marseng, anak ni Kuan, anak ni Marseng mao ni gibuhat, anak ni Marseng mao ni kuyog, anak ni Marseng Kuan. Moto nasa Oslo murag kanang stick to Kuan ba kanang hugot kay lanes ba nga mo sa syudad na magbinuang chak. Mao na pag abot og syudad walay nakailan ako dire dito go waras og kanang Kuan ba kay tinuod man. Pero Isod ako kaayo siya. Kuan ay Adlokon. Dagan ko. Tanaw na Dagan to juga. style. sige. Wala kining mga nang yubin tato na politika ta wala sa lakbalong. Ang kita gani og mangdagan, magihayam tag dagan. Yate di po ko busugot, timuon ko ninyong kuan. Timuon ninyong konsehal. Yate nang panya mo mayor yako gidaot. Nausang tao may atras na kuan yate. Mo na ikaw mo adto kag kuan konsehal mo na ingon check yang comment ba. Unya nakambulansar kung modato na ta. Kay for example ikaw mo mag politiko ka diha, biyaan nimong trabaho. Ano ato pwede ba ka magtrabaho sa matay brad. Oslo? Nami nang lansar dia sa Oslo nga kanang naay trabaho unya ni lansar kanang konsehal sa barangay. Konsehal sa barangay, konsehal sa lungsod, abi nila kuan ra ba? Nya paglingkod nila nag-realize sila nga di magserbi ni. Mao man na si mama ga konsehal siya ingon so wala may kuan asa man tay kwarta aning magpolitika ta. Ano gud na may sweldo siya. Kining gawas nimo sa inigkuha kato sa una wala pa may ATM ilang sweldo adto pa man kuha ang treasurer's office. Inig sweldo ni mga tawo gatindog dito sa hagdanan sa treasurer's office gaatang na. Kung siya solicit o di siya kadawat sing sweldo pag abot sa gawas igo lang gibahen wala mo sobra. Wala man tawo kwarta siya galibo kung saan ni pagka man pag rato ng politika. Saan na kadisbar na ako. Nangitod ka na judge. Ako din ang balik sunod bulan. Kaya akong lansar sa Oslo. pastilan. Ate ako, listen ko mo resign ko din. Ay mga brad. Makahatag mga gana ko sana. One man. Di ka ko busilon sa akong kliyente. Balik ta sa katong imong giingon kanang rin ba nga ang kining butanding dapat ikuan ang kultura sa Oslo ba? Unsa may nindot nga sign ibutan dito? Kay di ba mo sakay ka og Philippine Airlines. Unsa nga kultura i-promote? Di ba naman dapat naman ni welcome to Oslo. Di ta mo kumbiyansa. Sakay tag eroplano. Maingon man mabuhay, di ba? Mo man ikuan sakay ka. Unsa yang kultura i-promote? Di ta kung kumbiyansa ako nakanunan ako ra. Ginudahan naman ako maglansar ay masiguro nagmayor ng mga animala. Di ba, no sa kultura i-promote. Kaya basig ako, mag-promote po ako,
Manuid. Ang wala Unsa manuid na? man siya kay. Kita mo rin, pingaw naman sa plataforma. Ay, nagtaparwa ba? Kasi may ito ba? Di ko magsama di ay. Naon na kay Sulti, di ko magsama. Puslan man. Ipasagingan na, namulti ka na. Batay. Oo. Wala Sige. yung podcast mahimo kay. Di na lang magsama kay. Oo. Mabaw. Oo. Ay. Oo. Dahil, Rino, ikaw Rino na, Kabaya. Unsa man ikaw imong talaga. plataforma? Kasi mga plataforma ta. Di, ang pangutana, dili ka taga-Oslob con. Oh. Plataforma mo na. Plataforma mo na. Wala gay. Actually, nindot ba na kung kana ato ang imong pangutana sa atong page bra. Unay pangutana ini. Kanang sana eleksyon. Nig-eleksyon. Sige, be. Kaila kag maskada. Kaila kag unsa nang kaila kag nganong ituslob ang pan sa kape. Unay pangutana sa mga magkuan ba meeting de banse kung di na Iba. tubag ka na. Ima, Pero Sino makuha man na, Brad. Mabayas ta na. Kaya naminaw sila og puro pubula, makabalo na sila. Nag-abot sa butanding, Brad, dapat naanay sign. 'Di ba? Instead nga welcome to Oslob, unsa may dapat ng sign diha nga mag-ingon mao ni ang Oslob. Na kay naandag wa kay mo may pangutana nimo. Wala mo kay gunahunaan og gahunahuna pa ta. Wala. Dili ni mapurog pabula og gahunahuna ta daa. Kuan, buta nga. Katong insulti nimo. Ahi da. Ay. Sunod mo. Hala, ikaw ni Mariot. Ahi da. Welcome mga naising ko sa ilok. Ibang ito. Belang na mga dalo. Na mga sigbinan. Na mga sigbin. Kanag sigbin, di mo na to. Santander mo na. Nganong manghinaw bro sa Batagbag. Nabay sigbin Oslob. Santander mo na. May sigbin mo ng Oslo. Yate, kung Usa may nawang sigbin god. Bay ako mapumot yun si kanggaro man lang. basig mo ingon ng taga Santander nga. Amo nga ng sigbin yate. Dahil sa brad, magkwenta sa atong tarpaulin. Unsa tayo ba? Ahe, da. Ay mo Jack. Mo ta la ni Mariot. Ako bill lang mga dalo. Di na ba? Ano ba? Sama ni mga tabuan. Batay na bulsa na giluklok tambak. Suli sa sulaw. Wala kita eh. Unsa naman niya? Ako ata. Parang nga. Mag-promote mo tayo. Paita tong istorya ng maskada na ay kuan. Wala na. Ang tanan maskada sa Oslo, wala na yung mamalat. Na tinuod na itaay sa kuan. Dili, ipatapot ang tais kabayo. Naitae. Ano kung ibutapot ni mo na. Di na Wala masuna. na itae. Kung ka na, Gamay mo ibutapot ng tais kabayo. Gamay. Unsa yung mga hunahuna tigibahog mo duga-duga. Ipay-pahid ka. Ganun mo na, sumpay-sumpay. Pero tinuod bad ka ng isulti. Ako, di man singo musopa ko ni Kalimin. Pero kanang kape, taim na. Taim man po na. Dili. Oo. Dili. Kanang imo giingon nga kape nga tae. Kuha man na certain kape man na kato man ang kape luwak. Oo, katong kape. Gikaon sa na, Sigben. murag sa Thailand mo na? Ano nga? Pero naman po naman na sa kuan Batangas ba na? Batangas ng man din. naman sila. Tais kandeng. Dili na tayo sa kanting. Oy. Ano tayo sa Abi kay parehang forma tao si kanting. Ano kita? Dili man. Kuil mo, kuan ba? amo katawa kita abi malipayon ta kay abi kay. Dili kanang kadaog. civet ba? Di kanang kapiluwak kuha man na civet. Nya kanang civet mo nagiingon nila nga Sigben. Kanang murag iring ba nga kining kuan ba?
Mura siya iring Dili wild ba? dili sa Batangas ila gyud ang Oh. nang kuan ta iskanding nga kanang pait-pait gyud na. Pait-pait kay kanang unsa nang dili carnivore man ang kanding. Limpyo na. Mm. Herbivore, Dili na, sorry. Herbivore. Dili te. Ang kanang kapiluwak te, bali ang sa Indonesia man siguro na ang kanang civet kanang murag iring ba? O kanang gitawag sa tuwa nga sigben. Mukaon sila sa kanang kape, kanang tanom nga kape ba? Katong mga liso sa katong mga prutas sa kape, ilan ang kaunon. Kabalo ka na. Balibang sila, ilan ang hugasan, unya katong mga coffee beans, mo to ilang kwaon, himo og kape. Liso-liso. Pero dili agtaay mismo. Ihugasan naman Agtaay to. ka nagikan. Naghihimo po na sa Batangas. Mo nga nung sa sa Indonesia kanding na sa Batangas lahi. Pinuuna mo ng tais kanding. Kaya nagipanindigan lang niya, Brad. May nagharag fake news na to, ana. Ayaw na mo paminaw na mo. Minaw mo, puro fake news na. Kining kuan ba? Kana bitaw, di usapod. Ug magpadala ka og sulat sa Oslob. Magpadala ka og package sa Oslob. Wala may address. O di mo maingon nga, ug naa ka diha, maingon nga block 3, kuan, di ba, na may address. Pero sa Oslob dili man. Care of mo na. Unsa may mga care of niyo? Kay ako na hinunduman sa una, care of Esming Store. O magpadala kay sulat sa lungsod, care of Esming Store. Unsa niyo sa Kalumpa? Lanay na po na. Punta sa lanay na po na. Unsa niyo sa Kalumpa? Nita Store. Nita Store. Mao to atbang sa eskwelahan na. Dili, nakoy ko nang kanang unsa nang ahensya Philippine Alimot ko. Department of Common Sense. Dili kanang sa mga suwat ba? Hambugiro na. Post office. Philpo nang Philpost. Philpost. Hambugiro ng mga trabahante ana. Duha ng mga hambugiro nga trabahante sa Pilipinas at that time ganang trabahante sa steel company. Philippine Steel Corporation o ganang Philippine Postal Office. Kaya nga ang mga gatrabaho sa postal office mo ni bida. Nigabot magbisikleta gaatang na mga kami sa una last mama sa Poseidon. Gaatang kay gadalag ka ng usana. Mura sila og si Hermes, kabalo mo ng Hermes sa Greek mythology. Messenger ni Zeus. Mura sila kanang atang wow naaya bisita mga bibo kay na. Andaman na sila og mga pagkaon. Imong nanay Brad magandam. Kay basig na isulat tawon si Kuan, si mama. Wala pa tong telepono nga spelliti na isulat. Unya usahay na mga sulat ana ipalupit ang padala tawon. Ipalupit sa sulat. Naguba lang yun ang panarbaho pag abot aning internet kay nga nawala na din na sila importante. Pero mao na sila kanang inyong gingon nga Philpost. Pero kana ganigad kanang mga istorya pod nga kanang mga nagtrabaho sa Philpost. Sagaran mga dagang anak na. Nabalita ganito nga. Humot ka na sa beer house. Nga naman. Ikaw ba dili mga wala magtrabaho sa Philpost nga humot po gas. Mama na kay nagtaga Philpost ka. Feeling nila kanang kuan ka dakog sweldo, daghan kang mga pagtagaan na kwarta nag-abot sa chat sa ikaw wala pa ka magbisikleta ng taga Philpost sa Kalumpang. Nanindog ang mga tao-tawon. Nindot nga trabaho sa una, Brad. Gatang una ba'y sulat. Ang sulat mong gudana, usay, nagipalupit ka 200. Anong naabot as Philpost? Di kay kadang atong ipastrihan sa Oslo ba wala address. Wala address. Malagatang na sila sa Dapli Karsada. At that time. Nato schedule, kana man na, di ko kalimot sa una, mga alas 3, alas 4. Magdala nag-plastic kay isudlan lang sa mga sinakol, ay kalimutawon sa kuan ha. Kuan. Unya, ang feeling po sa mga tao wala ninduta o ako kalambigit ana. Hambugiro ka na, bisikleta para. So, pero ang mao na siguro na ang explanation po na bad mao walay address specific ang mga tao manggod kailanay
Mao gyud. Magkailanay ang mga tao dito. Asa na si Oo. kuan no, didto na diri man gud sa syudad or asa ka punta. Akong silingan kay diri wa ko kaila. Mhm. Kay nya naayo didto sa tuwa kay yung mga yutaan man taga Uslob. Ah. Usa ka Unsa pa yung mga hinumduman? Kay ako minumduman ilang kuan. Like ato ila Rosal, ila Jonlen, ila doktora kanang Si Atbang Pasilyaw, sa Doktora ospital, Pasilyaw. Doktora Pasilyaw, Yeah, og adto na sa mga barangay hall. Barangay O Hall, katong mga sikat nga tindahan. ug mga tindahan mo na no. care of ni Takala ang sulat ra. Oo. Oo. Ila siguro mga kuan dili kay siguro kalumpang tanang mo kun kanang mga unsa na mga moagi nga panel kay lagi na nimo adihan na siya nita kay usay ka nang bisag ka ng mga driver sa bus. Yes pa. Inig magpadala ka sa bus. Adto ra ihulog ilang nita o kaila daghang kaila gini mo nang ba. Kabalo ka no. Siya. Patubog pug istorya ng nita. Kung sikat ka nga tawo, ang buhaton nimo di man gyud ta maglungtad mga matay man gyud ta. Pero parang molungtad ang imuhang legacy. Magtanom kag kahoy. Inig kanang kahoy di man gyud na mamatay. Inig makita ang mga tawo ng kahuya, makita siya, kanang kahuya ang gatanom sa nita. So, para maglungtad ang imuhang ngalan, kanang akong ngalan karon daghang kailan ako pinagkamatay na ako, mawala ra ni. Pero ikaw kung ganahan ka maglungtad imong ngalan, magtanom kag kahoy. Pero siguro ang pinakaimportante sa iyang sulti ba, importante ang imong legacy nga biyaan ba. Unsaon ka hinumduman sa mga tawo inig mamatay na ka. Sinang nita sa kalumpang mo to'y kanang sikat. Pero daghan po ni comment dito nga di ka taga Uslob kung wala ka kaila nang gawas ng mga ngalan o sa mga sikat nato sa Uslob. Ang pinakataas og comment si Neutropio. Kinsa to si Like ako nakinumdum ako kinsa na si Neutropio pero kabalo ba sa background na asa na siya gika. Ako wala pug ko ka kuan basig kaning naay background ni Salimin nga fake news. Tagasa. Di ba taga San Jose man na siya nya ilang istorya ko no si ako magnoy man ko. Ang sa una magnoy tropyo mo ko. Ay magmuling ko na siya sa iyang nawong magpabuang-buang ina istorya nako. Na istorya gyud nga kuan na kanang sana undercover. Ba? Kadungog mo ng istorya. Undercover ko na si Tropio. Wala. Classmate na siguro ng mama, hindi ko sigurado. Kana si Neutropio? Okay, mama wala ba kuan ang panahon ba ni mama sa una pag elementary iyang nang atong engineer asa yung nanay mga graduate na nag-central. Imuha si Abon siguro bra. Dili kay wala man na elementary ang eskwela na murag kuto na grade 3, grade 4 niya ato na ka magtiwa sa central murag magtiwa sa central. Okay, dili man kompleto like class. Pero akong doon ni mama murag na classmate di ka sigurado inon kita hangod kag fake news. Pero si Tropio dili man to di man to ingon nga buang ano man to kanang lahubo. Mao gani ang istorya. Di ba son magmuling ko wong unya. Daghan ko lang. Nako, ano man style man mga nabuhi ka. Skalisod sa panginabuhi. At least wala mga awat. At least wala mamutulog kahoy. Mutabang mga nagbisipis usahay sa mga kahoy diya. Mutabang man kanang mga trabahoon sa munisipyo Manilheg. Panahon pa man na siya di wala ko masayo kanang atohang item nga pagka-janitor murag si Noy Rodney Lirasan pa ang unang kuha na. Pero unay mga janitor i-check lang na kung naay mga naminaw. Tabang-tabang dagaan ka usay mo si Nitropio mo man ang buhat niya ini ko atawon siguro nanay gibuhi murag nanay gibuhi siya. Ang kuan maglakaw-lakaw na siya bulingon og nawong. Okay ra man ako na. Na mo ka experience ni Neutropio Brad ni kuan na siya katong murag kang kang kasoy nga pedika sakay ko kasoy na pedika bunya kana siya
ni duol nagsunod na ko ba? Ya, mga istorya ba? Unya, kanang kulumbitay siya sa likod sa pedicab, nya hubog man ta. Wa nga paglarga sa pedicab nahulog siya, nya paghulog niya diri siyang ulo ba kanang anak sa karsada. Perti ka trauma na ko ato. Bata pa kay ko ato nga nahitabo na. Mo na makita ko nitupyo mahadlo ko tungod katong kuan kay ga kuan siya nahulog yun siya nya ga kanang gahigda sa karsada kanang ga inana ba kanang abi na ko mamatay ta. Perti ko hadlo ka gid ako na niya. Actually, si Neutropio, kahadlokan na siya gubog. Mm. Ay, may na. Oh, Pero bisag kinsa manuboga. mao. Pero actually may istorya na mo siguro. Ug buang bas Neutropio, yapo na kung sa iyang style. Di lang ko manghusga. Ug buang gud siya. Ug mo uga pa buang-buang para taon siya makakwarta. Wa po tay problema kaysa mangawat, di ba? Magpatarong-tarong ka o magpatarong-tarong ka sa opisina unya ikaw day gapalimpyo-limpyo, ga nektay-nektay, limpyo kayo. Fancy coat, pantay, butan-butan, promise election, di ba? Para mas mangawat. maayo pa itong mapubuang na. Ah. Usa pa nga kuha nato sa uslob si Roger mo. Buang ito. Bitaw ngano mo na iyang kuan ba? Ako nabukan na Roger. Unsa man ang mo? Magmo siya, di siya katabi. Tinuod ba ng istorya brad nga kuha na siya sa una kanang tarong pa niya nasunugan ba ta? Nasunog ilang balay unsa pa na? Kunya mahadlok ta siya kalaya. Bitaw kadungog ko ng istorya. Nay tinuod ko. Okay, binuangan siya, itsa kanang posporo, itsahan na siya niya. Yan kanang ang kuan yung sing-sing. Madili patang-tang. Nahubag yung kamot. Ya, ko amo yung tiil no, katong hubag puti yung tiil. Ako, kana sila, may Roger mo. Kung tanawin, Roger, mas malangit pa na ako. Unsalaan? Mas malangit pa niya. Wala mo to'y sala, siguro. Wala gito. Pero usahay mo, sakay putog ko ng kanang mo sakay og ibise. Or kanang mga bus ba, hangtod maabot og asang lugara. Yung makabalik na po siya. Makailhan na po siya dito nga, taga Oslob na. Maabot na po siya Oslob, bala. Roger mo na siya, ugna na siya, mga isang pagkaon, magmura man siya mo. Mo. Pero kanas, kuan pod, kadong ikatulobod, si Pilo Kokok. Pilo Kokok. Mao na ginag-ingon si... Tanaw na ako, dili man siya. Actually, maminaw ko niya mag-istorya. Murag full of wisdom. Ng mga istorya. Masuko lang siya tawag Kokok. Nauna, may nakumura, mga Pilo Kokok, mga pilosopong. Pila! Pag hinahinay, handig na ba? May magbola. Actually, full of wisdom yung mga istorya. Maligid na handig. Ligid ay magbola. Mao po na, brad. Ingon ka full of wisdom. Ay pakaubos imong standards, brad. Dili, kay nagtuo na nga katawanan ba? Pero, kung tanawon ni mo ang iyang panugat, sakto man ito yung isulti, ay magbola. Maligid ka. Actually, in a way, kung tanawon ni mo, ang bola, maligid ka. Pero tanawon ni mo, naunhan niya sa best ganda. Wala na ba? Mura. Nauna ba siyang best ganda? Kung naon. Pero mo to si Brad. Masuko mo to siya inog kokok. Okay, ang kokok manggod, expression of death, nakainom mo to, example tong billiards. Tirahon ng billiards kay imong nakita sa pattern, igor mo bola, anang mo kuan na siya, mo irog. Ang tawagan na, lo binarsyag ng tarong explanation na. Pero kanang mga tawanan, nagdulag billiards, wala man na maglo binarsyag, wala man na trigo, magangulanggol. Ang ila, kasi lang naandan. Ang pattern ba? Ang pattern nga nakita ni Pilo, ni Aning Pilo, kung na kokok, may namatay. Actually, akong giuna-una na, og panalitan, para lang akong i-appreciate si Pilo ba? Si Aning Pilo, si Sir Isaac Newton. Before anak, kisa may, atong libawan na, bugat, pula ka. Ni Newton naman siguro explanation ng mapulak ng kuan apple
Mo na namugna ng Law of gravity. universal gravitational na kanang Mm. law of gravitation. Kaya ang iyahang kanang iyang kanang line of thoughts ba nga ang insulti ni Charlemagne nga ay magbula. Actually murag pilosopo ba pero actually kailangan lang bright ka para makahatag og pilosopo nga tubag. Makataga. Kaya ang kuko, ako biya, dugay na kung nuna. Kaya ang nakita ni Pilo, ug may namatay na magkukok. Mm. Muna, ug magkukok, masuko na siya kay nanunglo. Nanunglo. Di lang nakupod masabtan, kana siguro part sa urban legend. Pero basig na ay, kuhan ba, si Pilo, he is calling of something nga ngano may relasyon ng kuko, may namatay. Mm. Pero kana tsak, tinuod mo na, ug may mamatay sa mua, na nang kuko. Ambot, unsa ilahang relasyon na. Ito, gusulti na ako si Anol ba? Kanang mga karaan, mga tambay sa Danlungsod ba? Kanang ko si Coco. Si Coco. Kanang ko si Pilo. Ni Abo dito. Okay, kuhaan. Yeah. Kuha mo na. Migo Boy. Migo Boy man lang tawag na. Migo Boy. Kuha mo to na. Kanang mag-storya ba? Ikaw, Migo Boy, inom kag Coke. Balita ko Coke. Ayun na siya. Ikaw, balita ka na ako Coke, pero tawagan ka na akong Coke. Ayaw ko sa Coke. Sige. Palitan ng Coke. Magawa, gihatag ko Coke. Ingan. Dawat siya sa Coke. Ingan din nga. Kuhan ha. Coke. Ego po ko sa pilo. Ayaw, kus kay hong lang. Si Migo Boy. Kuha mo to. Bay, mag-backlight to. Taga-asa to si kanang Pilo Coco. Kaya di karon kay kita pero pabula naman. Ang istorya ron. Dili ka taga-uslob kung wala ka kabalo kinsay mga naa sa purok pabula. Di mo may sulti daw. Dili ka taga-uslob kung wala ka ga-follow og purok pabula. Dili. Purok pabula. Ako dili ka taga-uslob og wala ka kaila kung kinsa ang naa sa purok pabula. Nindot na siya. Kay og may man comment, mag-apihap ko na pinako. Kispit man nga. Ay, wala na mo. Daog na ko daan. Muy daghana dito. Ako, mo bitaw gisulti ni Rino ganina. Makulbaan ko, maingon nga, ikaw ba si Chucky ba na? Kinsa na puti. Ay, salamat, igagaw. Lingaw man siya nga activity. Nakoy nabasahan mo dito nga, dili ka taga-uslob, kung dili ka maingon og iyot, og maslay. Lisura na tubaga ay. May sa gilaas lamang na napay kuan ag bilat. Gilaas lamang ng bilat. Og naa pa tong usa ni comment nga bay bilat sa una gamaya, bilat karon dako ana. Kamo Brad, unsa may tan-aw ninyo? Kinsay may i-crown nato nga ni daog sa atong mga comments. Premier Brad, ikaw mag-crown ka. Mahingan lang sila diri sa podcast. Di ba enough na? Unsa ta Neverland. Mag-premyo usa ka sakong bugas. Pwede ang mga daog kuan sa tawagan na pa-join na to sa tong live. Kana nindot ta siya kay at least Kinsa may nakadaog? Balo inyo pilion po diyan nakadaog si Neverland. Nakadakong kalipay niya nga maapil-apil siya na ta. Basta ka to mo, cut na ko na. Di na ko na-cut. Bahala siya sa ginabuhay. Comment, apil ako. Unsa na? Okay ka, gusto ka mo apel, o gusto ka magtinarong ka, gusto maki-apil ka na mo, ang ako ba, o ikaw, interesado ka mo join, kita wala man taga dinalo, o naiganahan mo apel, naiganahan maghugoy-hugoy, ganahan mo pabulat na to. Pero, agi po sa tarong. Unsa mang klasihan na nga, mo comment lang sa wall, apila ko, nya, ganahan na siya mo, unsa man, kita mo reach out niya, pwede man siya mag-message siya. O saan man ang pag-message? Akala, tudloan to mo. Maing gabi diha, sir. Or maing adlaw diha, sir. Magsugod tag tinarong ba? Dili nang apila ko sa man taong klasihan na wala may oras sa mga tao nga wala batasan.
Gikumintan para ba sa imuhang mga luon brad pa? La, Outro. samot Mao man. aligri ra ba? Dagoy nana. Gisakyan ra. Pero yan na ba? Pwede naman ka mo reach out. Pwede naman ka mo istorya na mo. Pwede mo mag-message. Giunsa na ito pakabalo nga na idea ay gusto nga mag-live tag-usab. Diba? Nag-reach out. Nag-message. Nitawag. Pwede man. Unsa man. Apila Di mo ko. ikat ni brad. Di na ako na-ikat na. Para makabalo siya. Ano dakong guon? Walay Naas ko batasan. Walay batasan nga kanang mga bagong tubo. Asa man na. Wala man to do og tarong nga pag kanang pamaagi ba kung unsa nimo pag-approach ang usa ka og ihulog na to business negotiation business na negotiation, di ba? Unsa man nimo pag-atubang? Dili nang comment na kag apila ko mura man nagnanguya ba og Business proposal na. business proposal ba na? Oh. Basig maingon lang og maayong gabi diha. Oh, di ba? Dili Aton kay sa tagpamatasan. may nauso mo na nila kanang mga vlogger nga pa-join atong klarohon lang nila nga although pabula ni seryoso ang mga gistoryahan. Mao man. Wala pa ang mga listeners may moingon nga nabay sense or wala. Oo. Pero among tanaw mo na may mga binuang pero ultimately among purpose seryoso man. Mao man. Although Dili maabot man mi sa ingon mga nga sala. Maabot mi sa mga sala. Makainok Seryoso. Seryoso. So man tawo In ng fact- klasiha sa In fact, manghambog gyud mi tawon kay ang protesta sa mga kahoy. Dire gyud tawon kami mo'y gasugod. Ako may siguro miadto sa Bumbo Radyo pero salamat tawon sa efforts pero pabula gyud tawon to. Din ako mag-mention og ngalan kinsa namo ang Oo. naning kamot. Pasiglaya po padulngan nganong nakakauan ko. Oh, pamawi gyud kay wa gyud mo gi-mention ang puro pabulot dito sa Bumbaw. Matay. Salamat ako sa Bumbo Radyo. Salamat. Kung na may mga reklamo sunod, ligo namang among influencer sa Bumbo Radyo. Di na po kumingon sa klase sa influence ana. Oo. Ako, Inana siya ingon kaligon lang nga na ako. pet name. Ang pakabibo kay Sir Limin niya. Ang pakahubog na dugo ay. Malipay na gyud siya. Nagbasa ko comment, kani last na lang siguro na. Nagbasa ko comment dere. Iyuta ko padre, di ka taga Oslo kung di ka maingon og iyuta ko padre. Wala ka dungog kay ginana sa Oslo. Wala. Di ka taga Oslo. Ikaw nakadungog ka na. Wala man. Akong nadunggan naman ang dagang linayhes kong binto. Daghan na sa Nain kabinto. niya, pabula. Nay duster. Nay pan. Tinuod na. Na chismes. Nay silang kuan na tawon tong kumbinto nay mga duster, mga karsones o kuan. So nabalita man na. In fact gisumbong na siya sa radyo ng pareha anong daghang mga linayhe taon diha. Sa Oslo. Dili sa Oslo. Oh. Dili sa Oslo. Na chismis na siya tao na balita na siya sa DYHP ka. Ba't mo DYHP ba to? Gisumbong na siya anong daghang linayhe mga duster mga sinila og baye. Nya galibog pud mga tawo usahay na malayhe siya mga dakoon, diwang na may gining paria. Yati pag interview luoy biton paria tawon kay wala tayo kita sa parokya. Nanawa tawon og labada. Nanawat og labada pang listen. Ako, dili ko makatawa kay maka imaldition ta. Nanawat og labada tawon. Namo tagpila pong kilo ta ilang father nga laba. Laba siya, misa laba. Misa laba. Unsala po niya mga nanimba dito gagmay diwag hatag. Gamay siguro siya gichismis. Di pa siguro manghatag og kolekta chismis daghang linayhay. Kinumda mo itong chismis sa Oslo sa Ano una. kanang halad brad. Ihatag ba si padung ba na sa mga pare? Di mo na. Dili gani. Gamay ra kay porsyento para sa operating expense na tao na igbalayad og mga Lahi-lahi man na brad. Lahi-lahi man na depende sa nasod. Kay interview man to ag pare nga Italy. Gipungutan na siya unsaon kuno na pagbahin ng kwarta sa kining sa simbahan. Naingon siya nga
magkuan kuno sila, magsukod kuno sila linya na layo kay tanan. Human ang kwarta nga ilang makolekta, ilang ilabay. Ag mulapaw sa linya, maoto sa pare. Ang katong di makaabot sa linya, maoto sa simbahan. Nga layo man kay tong linya, di gamay na mga sensilyo ray makalaba. Ag kining pare kining sa Germany nga pare, ila ko no, magkuan ko no sila, magdrawing ko no sila lingin ba, nga layo. Labay nila ang kwarta, ag masulod ko no dito, mao na sa pare. Ang katong nasa gawas, mao to sa simbahan. Abot sa Pilipino, brad. Pag ingon, unsa mong pagbahin ang kwarta sa Pilipinas, ingon sa Paris, Pilipinas, akong kumkumo ng kwarta, akong iitsa sa langit, ang modritso sa langit, iyaha, ang mahulog ako Hindi ko makatawa kay. Naapugay ako Maldisyon. Naapugay ko. Last naman guys ko pare. Mga expression sa Ostab. Ang mga taga-Ostab dawon, ang kugihan tawon, nabuhi tawon ng simbahan, tungod tawon sa mga bisag ka lisod sa kinabuhi. Manghatag tawon ba? Mo na gingon sa Biblia nga unsa man ng linibo kung katugon yung istoryahan makawatag 20,000 wala effect ba. Pero sa Ostab dawon inandaman ng Domingo kay ang ihatag ana ang presensya tanan. Bisag gani kag bag-ong usa na akong kuan diri sa Carabela matingalaw palitan ko niya og kanang bag-ong kuan. Nako akong agi sa simbahan aron November. Yan ang pugo. Ikaw taga Oslo. O kada imong bag-o dili iagi sa simbahan. Kaya akong giparking sulod simbahan kana. Pero kanang kolekta na ko istorya ana. Di usa ka adlaw ga ayay ginambog ning mga kwarta. Ang mga kwarta. Ang mga kwarta dai Excalibur 500s. O 100 o mo sensiyo. Ang narga ingon sa Excalibur. Hay daghan kay kong mga lugar na adtuon. Daghan kong mga butang nga napalit. Ay yak pickleball nga racket, tennis tag 15,000 pesos. Badto kong mga lugar sa Europa inig ka December ingon sa Excalibur bugnaw kayo. Ingon po sa 500. Social. Ako, bisag naro ko sa Pilipinas. Gasuri-suroy, aragig ko mga restaurant rig mga casino. Ingon sa 500. Ako, di mako ambisyoso. Okay na nako. Ingon po ang 100. O sige, kay gambugay naman ta. Sos, nakasakay na ko og tanang bus. Aircon, regular. Lain-laing lugar. So, gambugay sila. Ingon tong mga sensiyo. Hala, ako maulaw o ginambaw. Ingon tong mga, nga naman siya pa. Akong nailan na mga lugar, simbahan. Simbahan lang na yung lugar. Lugaya na pag yung mag-react ay. Dahil pwede mo na ako idikit ang katawa. Si Chucky magulat og punchline. Siguro. Hindi ko sigurado kung mauna ba to punchline o dila. Simbahan mo Kining kuan ba? Kining atong pulong sa Oslo nga musyagi tog iyot. Nagmisa ko no si kining atong kuan ba? Si Paditito. Nagmisa ko no dito sa Tumalog. Pag kining bata ko no nahulog, di syagi taw naginahan. Iyot! Di nangatawa na tanan. Hasta si Paditito ni apilog katawa. Si katawa mga tawa. Kining kabuang pud ni Paditito pag abot na sa naghilom na murag nibalik na kasolim ang simbahan. Unsay buhat ang gisulti bitaw. Kay human naman tayo sa iyot-iyot. Padayon ta sa misa di gayagog balik ning simbahan. Kinsa may nakadaog na ta? Unsa may tanon niya? Unsa may pinaka linya dere sa inyong nakita nga di ka taga Oslob kung kuan di man siguro kinahanglan mo daog pero akong balikon gyapon tong akong unang istorya nga ning tinuray nga taga Oslob dili ka taga Oslob kung dili ka andam mo sakripisyo sa imong kagalingon nga moabot sa punto andam ka maghubo hayaon tungod sa imong serbisyo. Wala man nagisulti sa Omis, brad.
Ikaw muna. Ayahan na. Ikaw yung nakadaog. Ganahan siya makadaog. Ay mo kita may nakadaog si mga Ako ang unique na ako kadung maskada. maskada yung mga. Amot lang. Naitay, gabaya. Muna. Amot lang kaya maskada. Amot kung ubang mga lugar yung nana ba. Particular sa muslingan. Murag every time dili siya makalibang kung dili magmaskada. Ano ikaw galili po kasi Di mo man iniguan. Kanang kalibangon kayo ko. Lagan-lagan siya. Lagan-lagan kay padung siyang kung kay gikan ini di siya gikan. Kalibangon di ko. Kuan asa to gay kung maskada. Ato pa dili siya makalibang kung dili siya apil siyang routine ang maskada. Ako naiduha. Ako musakay ko na kag series. Di ka taga Uslob, kung musakay kag series, maingon ang konduktor as ka naog, maingon kag hagdan, tubag kag pilosopo. Nakatawa ko ato, pero di, ang pinakakuha ginawa katong Nay Mariot. Nay Mariot, pati agik-ig yun ako katawa. Malinit mo doon Nay Mariot po. Oo. Ang Ay, baka Uslob yun sa Uslob ba siguro nang maingon nga. Inay, Nay Mariot, Nay Singkus Ilok. Nga kana Uslob yun, di ba? Na may mga kana ni bag-o nalingaw ba ako niya si kinsa ng ohon ba yung bulusa Murag taga tumalog man. Taga kubong na. Murag taga kubong na. Bino Tagalog na. Kasi ang pagkatao sa ngalan si kana ba si Carlo Eliseo kanang ohon ba yung bulusa murag kanang kuan man na sa mga luka paingon tumalog nga na mga dili gud pero Oslo gyapon siya pero kana nga diha dapita sa Oslo. Ano ikaw din Miss Plumpang. Pero kading ang tono ba yung tono? Ang tono ba? Tono kay murag ang paka di ang kuan ako ba katong daghan man nag-comment na to daghan nga nag-reach out na to ba nga na nalipay sila ba nga na ay naata kay makahinumdum sila sa Oslo, makahinumdum sila sa yutang na tawhan. Kung ganahan sila o kanang makatawa po sila nga mausad madungog kag inuslob kana si Carlo Eliseo. Wala dapat i-follow po nila. Naa palagi mo. Inyong gitiwas hangtod sa katapusan. Kung nakaabot mo dire daghang salamat sa inyong oras ug sa paminaw sa among mga istorya. Dili kinahanglan na magkaparihot ta kanunay una ang importante andam ta mamati mangutana ug masabot sa laing puntos de vista Og kung nalingaw mo naay nakatunan o base na sukumo gamay ayaw lang paghilom diha i-comment ang inyong opinion kay basin mauna ang among hisgutan sa sunod nga episode. Palihog pod i-follow ug i-subscribe ang Purok Pabula PH sa Facebook, YouTube, Spotify ug Apple Podcasts. Nya i-share sad ni sa ubang mga amigo ninyo, mga paryente, mga slingan. Og bisan atong amigo nga kusog kaayong mo comment, bisan wala pa nahuman og tan-aw. kay dinhi sa Purok Pabula ang istorya mahimong seryoso, mahimong katawanan, apan hinaot kanunay adunay pulos. Hangtod sa sunod na episode, amping kanunay. Ayaw pataka og too. Ayaw kahadlok mangutana. Og ayaw sad pag inarte nga wala ka nalingaw kay nakaabot man gani ka hangtod dire. Kita-kita Kita-kits sa sa sunod. sunod. Kita-kits sa